kini atong latest weather update, Monday, August 9, 2021. Padayon natong gimonitor ang low pressure area naa sa sulod sa atong Philippine Area of Responsibility ug gilayon na 610 kilometro sa may silangan ng Guiuan, Eastern Samar. So far sa atong latest na analysis, less ang chance kining ma-develop na bagyo or tropical depression within 24 hours. Samtang ang tropical storm na international name na lupit naa sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility og 1,765 kilometro amihanan silangan ng extreme northern Luzon ug wala na kining direktong epekto sa any part sa atong nasod. Ang weather condition sa tibuok sa Visayas kasama na ang probinsya sa Cebu makasinati na madag-umon na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat mugna kini sa extension or trough ng low pressure area. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Iclarino gikan diri sa Mactan, PAGASA Visayas, DOST, mayong adlaw.